Katong juice ba nga na? Kasi nga na to? Otoklap. Hello mga kapobre, for today's video mga kapobre, we're going to Pagadian City. Charis. Karon mga kapobre, kay speechless kay mi karong adlaw, blessed kay mi kauban ni Ma'am SC for short. Mga kapobre, wala mi ga-expect nga mabot mi Pagadian karong adlaw kay diri ra magid enta mi sumahayag ang isip. Mao din na si Ma'am. Siya ang sponsor gid namo karong adlaw, as in dili lang jud karong adlaw. Siya dai dihatag namo og t-shirt pod mga kapobre para paprintahan na lang namo to. Then kapobre, karon padulong nami sa Pagadian. Ako wala kay ko nagtingog-tingog ani ga video lang jud ko kay medyo maulo jud ko mga kapobre. Ay tanawa ra gud ni friendship. Pagabot na mo Pagadian City diri dapit sa BP ay tanawa mura na nga matay. Tanawa wala gyud in taon ka mata. Oh, hasta si Inday. Karon kay diri sa kalsada sa kilid mga kapobre, wal nagtindog mi diri ni friendship ni pari-pari nakakita mamig na ay suroy nga kato bitang keeping, kaila mo keeping kana bitang bulanghoy nga niron nga ibulad sa init para mugahi. Unya ini kagahi ibutang nimo siya sa dahon nya butangan og latik tara. Yan to na ni friendship ang duha para pukawon. Ang isa na naluyahan na gabi asa ka nagikan ng wakwak. Then mga kapobre, pag-abot nilang Inday diri amo din nadayong giordiran og keeping, grabe isa ka planggana mga kapobre pero kay 100 naman ang among kwarta. Sa tag-isa lang sa akin. So wag gyud sa na mga kapobre nga pila na mo si madam kasi hindi siya mukaon ba. Sus kay pag-abot sa sakyanan wala lang pagpa og video mukaon man gid ay siya. Laoy grabe jud mga kapobre nag-heart akong mata kay kana bitaw. Taas na kay baba do. Kinabuhi pero naghihapon kang pobre sa imong isig ka tawo. Sa imong kasing-kasing. Manang proud kay mi nga nakakuha mi ni madam karong adlaw. So karon mga untag keeping nakasuway na mamukaon ani. Kay all good gid. Di ba dire? Eh utang dalang tek. All good. Klaro na kayo. Wow, kalami. Lima na ni? Kalima na ni. Dami kang keeping nga kapobre. Okay, ano ni? O, ganito na lang. Kataship. Nasa. Amagi ka? Papa. Nga lang ni. Dong, dapat ni ate dong. Dong, dapat dong. Lami dong. Tete piling anak teh. Yes. Katakan. Wapa po kanay. Kalami. Ora siya kuan mga kapobre karang panit sa lechon nga bag-ong gihaon. Nya mga unta nananaw palayo kay pananaw ang mata. Dayon pag nana si madam niadto na dan mi diri sa Robinsons mga kapobre. Kauban si Inday og si Cookie. Na ingon ana siya. Wala may ka-expect ngayon. Ani siya, ingani may kapalangga niya, si Inday, si Cookie. Dayon, pagsulod niya mga kapobre, siguro kay mga alauna naman, siguro niya man gigutom na po. Then, gisulod mi siya. Dayon, wow, kanina to smile. Ang dimple lagi, ma'am. Then, pagsulod na mo diri sa Robinson, kay diri mi gisulod niya sa restaurant nga. Makaingon dyan may social. Kaya lang mga kapobre, no? Diri rin yung basakan gatit kuyo. Max restaurant ba to na yun diri kanang una pagkakasulod ang social na restaurant panagana kag lingkod basta hindi nga kapalingkuron bitaw joke ra then mao ni diri paglingkod na namo ang mo take of order syempre si Cookie sa mga to hatag na madam so si Inday, di man sad mo take og order sa gihatag na lang namo ni ma'am. Mao nang ug unsa iyang kanon po na mo ka magimigina mo so ituslo pa nag unsa pa na diha kinira ba no nga nata di ay. So tuwate ko capture ta. Ani kasi pag-on reflex mo na ko ni akong naong ay balag wala ko panulay ko ug ko nang daw nga maabot ko diri ay. Ay Bibi jika ay no isang smile. Yes, Madam Well na para yan sa pa-order dahil kay pagkaon yung i-order mga kapobre grabe din ang puga. Pineapple, orange, mango. Mango.
Dili dapita da kung problema. Unsa man? Manghinaw ko tayo. Ara. Di man daan. Ha? Umakas. Basid ka lang sa luyo. Talang ito. Ha? Dahil ko kabaluday. Ha? Kabalo. Di ka kapag sa ba? Di ko kabalo. Saon man? Kagas ali. Slita rin, skillit, dalawa. Ini. Man. Di man day. Gatawas. Unsa day, unsa day? Anak naman tayo. Unsa? Tagbo lagi ka na anak. Saon. Asa man yung magyapak-hapak? Kapag nunong, hindi may baka, kaya nila ubos. Kasi lahira daw dito sa Isano. Unsa daw? Lahira na dyan Kung sa? kay Robinson man. Ang Kaya kape. Robinson, diri man, dito, layo naman kayo. Ang pika sa ngalan. Isano. Yan, Robinson. Lingawan na mo. Ay, Dam. Salamat, Dam. Uli lang ta sa pandong. Uli lang ta sa tuadong. Ay, kilami pa ang kuha na sa tudong. Potokla. Pinya, otokla. Ay, nakadong. O, tanang waiter. Ano sa tayo mo pa tana? Sa English sa kanon. May. Tik-tik. Sa English sa pansit. Iyon. Apat. Ngita kag chopstick dong. Ayaw na. Kalanta sa atong dalay mo kaunog gamit Gatong. niyo chopstick. Kapaw din dahil balot sa kanon. Kaya hindi ko bulong gamit ng oy. Nasa sa pansit no? Bihon. Doon sa dalang sinigang dong. Lagi ba? Aslom. Sabi, basta. Robinson chicken. Na, unsa hindi ng chicken? Unsa na? Chicken joy. Chicken joy lagi. Chicken sa? Chicken joy. Sige. Sabi. Palay bir. Sige, tanawa. Tanawa, pilibero nun. Tanawa. Ila kasga. Pila. Tanaw sa. Ay kikihap niya daan. Iyap. Gi, Pila? dali, dali ya. Pamay, 35 mabiyada. Pila, 35 ra? 35 mabayad ka lang. 35 lagi tanan na bayad. Na pila man nagkapa, pila man ng 35, pila man nagka 20. 60. Hala. Thank you, Ma'am Serpas, sa palan. Karon, mga kapobre, pag umana mo kaon, ni proceed na mi diri sa groceryhan. Puyugan na mo si Madam. Niya wala mi expect mga kapobre, ginan mi niya. Unsa kuno'y gusto na mo kaon, sa ganahan na mo, ibutang po sa iyang cartridge. Siya ray mo bayad mo to. Ang cookie mga kapobre, wa gid alang-alang to ara. Nag-look doon So after na mo pagpa-counter mga kapobre, tara si Cookie naghuwat na sa gawas gadala to iyang prutas. Gisi. E diri sa gawas iring-imos. Tagay kay nagpa-picture na mo diri napita. Salamat kay sa mga supporters diri sa Pagadian City. Salamat kaayo. O si Cookie naguna na dito sa lubot kay mo nay modawat sa karton. Ingon ana siya ka-aptik mga kapobre. Ingon ana siya kapugihan. Grabe jud. Blessed kay mi nga naabot siya sa among kinabuhi. Then karon pag umano magkarga sa among mga gipalit mga kapobre kay pa naman si Madam, siya man gihapon ang driver. Grabe di kayo no, grabe gid siya kabutan to ara oh. Hi. Butan kayo. Ikaw di ay, man. Then pauli na mi mga kapobre sa among pagpauli gibo kay mi kay nanganta pa mi. May signal pa ba? Ako sa puso ko. Hello, kumusta?
Say kugmo.